Padong mismo nukan kay na ami buhaton po dito kadiyot. Tira tag koan Coraisa sa ato ang batch number 5. Ay kadaghan di. Ay. Dira si tabang kang tatay upa upuhon. Hello. So guys, wao na niya ato ang batch number 5. Week 6 ni sila karon. Pero next week, Monday mo week 7 na po ni sila. Ato silang tagaan og Coraisa. No, vaccine mo ni last vaccine. Awa nindot kaya sila glawas. Pareha sila gidakon tanan. Nindot atong feeds gigamit ro no kanang sa Galimax nga series sa Pilmico. Mao ni atong gigamit nila tanawa nindot na kaistanan ilahang grow, pareha og gidakon. So daghan mamiron dire. Ako niron silang pangtirahan dire ko ako patong giandam ang ato ang Coraisa dito, no? Ari na magtira dire sa ilang masol. Nindot sila og gidakon, lawas, buyag. Asa katong bungi dire nato ante? Naagi hapon na ami ko dire PWD guys. Mura nang ikip siya. Wala sa apil. Sa mortality na ami murag upat. Tulura. Padong ang usa pero marag masave pa to kani kaon pa man. So di na to siya nato i-appeal sa RTL basta mga sakit guys. Separate na to nato. No? So mao ni siya ang D1 Auto. Cute guys tanan. Gagmay. Pareha sila gidakon. So guys, sugod na ta dire og tira og Coraisa. Sa ana ra dire. Make sure lang kuan. Sa breast niya. Sa breast dara. Butang na dayon dire. Ang usa Aize, ganitan Aize. Let's go be. Ha? So inato ra magtira og Coraisa nya patabang ko nila dire. No? Tira na mi tanan. Let's go. Pagana na nya ra. Kanipunan pa. Tingo. Yan nating ay. Ay ato bang eksakto na yung nani ka Josmar paduol de may. Ana di ay. Ana. Ay may dire guys, no? Mas madali ni kay daghan kaayo. Nanas tibor nagdaan og 5-5. Hoy. Ahoy. Ahoy. Hap. Agad. Ana ra guys ang pagtirag Coraisa Saksak ra ninyo sa iyahang intermuscular. Lalo. Ipatuwad mas madali. Daghan kaayo. Sila dito Mulkis ko sa. Bisimut niya de og yung daday siya. Ay mo kumpiyansa ani kung bag-o pa mo guys kay basin masayop mo makapatay ni siya. Drabol. Agi. Ako kay taon-taon naman ko sige ingon ani nakat-on na gyud pero nakaagi po kog nang namatay. Basta kaning Coraisa. Very first shot. First shot. Ikalit lang lupog. Tiwason lang ni namo dire guys. No kay mahurot akong kuan. Storage. Ay. Wanna stay, di ba? Video sila dito dong ada ay. Silang roda na nakop ba. Automatic ra na i-touch ang screen para makita nimo. Pero pwede ra na siya nag-record ra na. Kamay na lang. Hoy. Lala. Pagpuyo ba? Saban man. Iyo pagpuyo nga. Puyo nga. 0.5. Ari ka barog. Are, Silence kay. Aron, di sila makara diha. Kamay na lang. Inaani nilating magbarog siya ba. Klaro kay breast. maghuot atong kamot kayo. Kasi siya magdali. Di siya padakpa po alab. Nga ikaw kuan. Ano ba ganito?
Ay si, tabang ito pa na ko ba si? Tiang, tiang. Pag-upat pud oy. Paglibog ta mo ana ang mga manok o kay kay ustag sa tiil mo na yung kustan ra. yo bor. Ay, oh, gipungpung ko na, oh. Pat-upat ra bor aron di ko kay bunalag manok ron. Oy. Nabian. Syagit lagi to. Oh. Wiwiw. Ni mata na si Will. Wa pa ay. Kapoy to oy. Sakitan na tos lawas. Pakit kay to ibig kay. Uy nahaunggaw na masaya oy ma. Ang sabi silang tanan mo. Ayaw bor. Wala mo ni dagan. Sabot ang maganda, eh. Naabot na yun. Wiwiw. Pero good job. Gamay na lang oy. At buya ba ito bato ba? Oh. Ay, bago po. Dere. Padantay nga ma. Wiwiw na po na imong o. Ikaw tinapakong diha man, di ba? Siya. Oh. Ikaw ba na? Ano na mo katapok niya, God? Ano mo kayo isod-isod? Hapon tumutanan ron. Di ka na di. Na. COVID na yun. Oh, tiil ra mo guni dakpon. Di ba ito? Sakit mo na yung kuko ay. Sakit jod, may manicure. Namas kilinda, may tagpuan ninyo. Manicure ra gid sila kanya ba? Gamay na diay. Andi ko ano. Dali. Iya ko para. Gilayatan mo kung kamo nagabantay. Sakit ko ng bata. Dito yun. Ayan mo. Gato kayo siya. Basta mo lupad na. Oman nami. Last na lang ning duha. No. Daghan man kayo mistanan di dali kay na human. So inaani lang atong video karon tarawan ninyo pakita nila lab dara oh. Amo rang gitunga ang amo angkop. Partition na dire. partition. Eh. Partition. Human nami. So daghang salamat sa pagtanaw. Bye-bye guys. Bye-bye. Happy farming niya tanan. Happy farming! Leod to sabi. Dapat sa isi. Farming! Oh, hipusan alap ako.